Kaon kong baka kaw. Si Tirada. Ha? Pakaon kong baka kay para okay kayo. Oh. Okay, boys. Boys na girls na ikaw, girls. Mga babae na yung mga bakaha kaw. Oh. Galing mo. Oh, sino lang? Ay, pag-ilog. Oh. Tirada nila, kaon sila. Unlimited ilang pagkaon. Eh, buntis man. 6 months, mag 7 months. So, duha na lang kabulan, mga anak na sila. Pura-pura yung tao na yung baka, gano? Nga, pag ulan silang ipakaon, karon pag abot na ko, ngayon na po silang pagkaon. Katong mga patining na mo dito, abot na ko, na po sila, oh! Anak sila gaw. Oh. Babe! Gikan ako Australia, pero kabalo na Binisaya. Oh. Kaon. Yan oh. Kaon. Ug sa in English pa na eat. Yan. Purya buyag gid ay mga on gaw. Purya buyag man puglawas. Oh, ug mga kabaw ba? Ug mga kabaw gaw no? Dali ra sila naka-adjust sa klima sa Pilipinas. Ano? Naraw, sus. Apit na mga anak ha, mga mami. Mga mamsi. Kaon mong mayo kay mo'y mama dire. Uro to. Later na tayo milk. Hon sila ha. Diyan. Ilog sila. Kiss mo ha. Tanaw pag kamera. Oh. Tanaw kamera. Yan. Ano yung mga baka sa Alboris Farm. Sugkog na piro.